Asa kang balibolan diri ay nga. Naam ko si Ali diri. Ingon to yang asawa. Mupay wa koy motor sige ko helmet. Kay muhuam ta ko siyang motor. Biyaan man ko. Kanang naggubo diha murag mao gina. Nang na may daghang tawo. Murag siyam gani siguro nagtalikod do. Daan di ko mao yan. Tigil hiligag balibol ng tawanan nga piang nang agi niya. Kabungot sa op-ok ni tawana. Ako adtoon ri. Tuma uy. Bungot to. Bungot ko. Kumikirin mo. Sa puya din magsuri-suri tangay kwarta sa. Sakto. Naitinggahan. Mangutang ko. Akong pangan. Di ko gas ang pangan eh. Peh! Bungot ko. Nga nito tungtungsok mo. Akong na doon. Sika to YouTube siya. Di, siyempre, masugot yung mangutang ko. Ayo! Day! Day! Ayo! Day! Salita ko, Day. Salita ko. Wala akong kwarta. Pwede ko mangutang? Oh, kaya na may listahan. Ah, sige. Sige, selamat eh. Ako lista din niya. Ha? Isa di pangalan mo. Tutong tugsok. Lista. Ay, sikat sa YouTube ba? Tutong tugsok. Lista. Ini. Libre. Gini lang ko, Day. Tutong tugsok. Wala, ako na ilista. Salamat na ya. Kanya minindot kayo. Nadip si Day? Wala. Wala nga. Oh? Kidney. Tumiyan eh. Nausik. Luta ko rin. Luta guys, tutong-tungsok guys. Tutong-tungsok. Ano nga? 20 ba ako sa ana? 20? Ah, ibuta si Quinta para. Ginansya ko. Mana? Tubo o na ah? Okay. Ano? Ini. Naman dia, pisulay, lista kong tutong-tungsok ang yapon ay. Libre. Karon ikabot ng tugsok. Mauti pa nang. Siya lagi good tanawa. Nagkaon-kaon pa. Huy, sama ka nga gani nga ako nag-apas ni mo. Unsa man ka? Sige ka dagdaag no ako motor imo ra man gida. Kaon-kaon pa ka diha ayo nya. Tutian ta ka. Ari, gay dili. Ayo sa mo. Wa pa ko ka. Duyan ko ni. Asa man gani palitan ni? Kay palitan di ka ngano di mo ka makatag. Ato tindahan. Mo ya ko muna nga. Ang katawan mo. Taon mo ko? Nim ka. Dito ko sa inyo halagi kay ingon ko to si parang Janwa nga. Birthday ko norol siyang sa iyang mama. Nga, libre. Libre, sige, wag ko dara bang kwarta dire. Sino ko sino agud? Wala yan. Nampot ka nakikita mo noon. Wag ko dara kwarta dire jud. Nagsalay ko mo man. Aw, ayaw ka gutom ah. Gutom lagi ko. Diha lang sa kay bisig. No, tuloy tindahan ay nya. Bukalit sa ko dito. Ay. Ito. Kaya wata sa ko diha. Ya, ayaw eh. Ay, diha ngay ay na pagyaw-yawi kay nagali ko. Sige, pamoto na mo daog ni. Oh. Dahat ay. Daghaling kaon ay. Ayo. Uy, unsa man imo? Day. Say mga makaon man day. Ay, di ba ikaw to si Tutong Tugsok ba ya? Oh, ako day. Nagkuha to imong amigo. Kuan makaon diri god nya. Ikaw di pa bayron. Bungot ukok nga. Ningari ganito ko day kay mangutang sa ta ko nimo kay Sama ni ay na utang naman. Di man ko pa utang nagbalik. Dako na kayo nakuha man. kinsa may nga nato niya day. Landring.
Landring niya nga kuha man lista dia yang Ah, wadi ko ka ba? Ana siya, ikaw lang daw kay. Uli mo dire, kay di mo bayad. Mas Dapat bayaran ni mo ron kay. Mapatyan ko sa akong mama, di ko mabayaran. Asa may iya mong ikuha na ni. wala ba ko yung daan ng kwarta day. Kadiyot na day, palikod ka day. Kaya burot na, ginuminong pang buwan. Day, wata ko kadiyot ya. Sige, sige. Hoy! Ali! Ano man? Yawan ni boy. Gutan mo eh! Ano ito ko? Ningira oh! Oh! Ningira ka! Una mo ka ningira! Ngutang! Magkaka! Huwag mong pabayron! Okay. Mao to say mubo short term lang namon duha kay kanaang si Tolets sa sunod lang siyang mga adlaw nya naam siya iyang content. Ang amo short term lang mo ang kinabuang libulan ba. Okay. God bless ya. Subscribe sa among channel Alimokoy Tres Buhakak ug Tutong Tugsok TV. Oh, daghan sa kayo salamat no sa mga audience na mo diri dapita o sa sulit sa Janwa Mix TV 3 Buhakak sa channel na mo main jud. Og ingon man sa nagkupot ron sa amo ang camera cellphone. Unya ang amo ang kanang Facebook page amo ang page na mo ang tuan jud Tres Buhakak wala na lain pa. Oh, anya among channel sa YouTube ang Janwa Mix TV. Mao na siya among main channel nya ang among Facebook page Tres Buhakak lagi na siya. Kanang nagkopya-kopya din na dili na amo ug mangayo na sila og sponsor dili na kami. Ang importante ang Tres Buhakak lagi ug ang Janwa Mix TV. Salamat. Oh, sa dili pa nako tapuson, dako sa nako pasalamat no sa tindahan diri og atong ni sa babae kay Mo to yung maabot ng mga artista pohon. amo tong kwaon siya artista kay may siya mo acting og istorya sad sa amo ang Dili channel ra ba para ninyo. bago pa siya nagpakita sa kamera ra ba may mo acting ra Oh, po. may siya. Oh. God bless kini mo dai, naging salamat og sa ingon man sa nananaw. God Oh. bless. Kami di ay si Ya, siya ta set out to ang atong cameraman oh. Oh. Atong cameraman si Dudong Conrad. Okay, labi na gyud sa mga audience diri dapita, set out ako tanan sa tibok taga diri. Nantanaw og muduha sa volleyball. Oh. Thank you. Oh, God bless kini tanan. Oh, Siya di ay si Ali Mukoy. og ako si Tutong Tugsok.